Pantay lang mo mga iringa mo. Patagmon jud ta mo. Tanawa ko kung bangko oh. Bangko ba kayo na kung bangko ba? Mahal pa jud kayo na gikutkot. Hindi ka daghag lubganan, diri gid sa bangko. Pantay lang gid mo. Gibikil ko ninyo ha. Napit na ni mo human oh. Isa pa gay na gahi na kayo. Sabi nagbaduhan ni Ala, budget ko. Ala, unsa man na yung gibuhat dot? Agtun na natarata. Budget, irada part. Ay wala ni. Wala lagi. Himo ko aning pintik. Unsa na ba budget, pintek? Balik-balik lang, balik-balik. Pintik gani. Mo pag-ingon ako. Ay, mo rin ng pintek. Gani dot na kita ni jug pintek. Wala mo kailang pintik di ay. Atika mo di. Kanang mga naong ninyo. Di kumutuo ba? Wala lagi Papa J, mga tanah bila may kabalo mi anak dot no. Oh, saya promise oh. Napay papromise. Luya po din ninyo ay. Karon po gid mo kitag pintik di ay. Karon so kita na gid mo pintik mo ni siya pintik kanang naiguma. Nya kasagaran iyang kahoy ana. Why ginagpurma ngani ba oh? Why no? Wede na bin ako G. Grabe ko kada tay pati liter di ka balok kaklaro ng wayo. Ay, salamat human na jud. Ingani na siya purma Binaton na yun Perasa po na Papa J. Klaro na pag-ikwintas Papa J no. Lagi na pa situ-situ. Noon pwede noon siya ikwintas kanang dili gamiton. Ay ba Para murag chuy ba Tama lagi po ko kwintas Ilong tama Japon. Ang gamit gid ani pangtira gini siya langgam. Ana ba Pwede po na siya pangtirag nga iring sungkaban para to nagtrabaho ani kung bantay makita lang itong iringa to Headshot gitong ulo ato ba. Pwede po na siya sa kanang mga kawatan. Pika mo kawatan ani. Dali testingan nato ni para makita gini unsa ni kanindot dali. Dali. Unsa di bala to no? Wa na ba? Ay unya na lang dito. Kita rata tapos tingnan dito niya. Tara. Dali mo. Dali. Dali kayo. Hindi mga langgam dali ba? Dok, sige mo dok. Uy, Sin, karon ba man ka? Nagbuhat og pintik si Papa G do. Sino kita niyo yung pintik, Sin? Ha? Asa man? Naon pa dito, aro? Presinta para makita mo ang pintik. Papa G, kita na do si Yasin Papa G, sa do ng pintik. Wala po di ka kailangan ng pintik, Sin? Pero Ha? Puti na pintik. Slingshot, meron kong nabawaan na. tama juga Sin. Slingshot na siya in English. Sali ka mo ram di ang ignorante di ani di ay. Yan, sa English po, diyan lang, Bisaya kayo. Tapto yan, Ben, sa may bada na, be. Sus, wilain ba? Saba, glihok ako na pirok ko. Dot, ali, para makita mo saan yung paggamit, dali. Turun dito, makikita mo sa paggamit. Ignorante, bataan eh. Dali mo sa likod, dali. Kita mo to? Pirok ha? Pero ilog lubot to. Ano yung paggamit to? Uy! Kita na igoy, nakalikay, gigong bala, be. Bala. Yan. Ngi, saan man ang pala? Unsa man ipok anong pala man? Bala. Sam nataan nyo lupad na karon. Naman di ay, ingin ka pala. Pala si mong kabuang masud rin ang pala diri. Bato dot gyud bato dot di. Lupad na karon. Ano dot? Na, saan pinabatuwa ka dakuha pa na ay? Wala na mas dako pa ni dot. Ano ka ba to? Bato sa mga masud. Hindi, ingin ka ba to? Ala ka dito, dagan mo. Gawas ka sipon bay. Uy, mga bataan ni Ula, jiboto. Okay.